University of San Carlos Warriors nakabaw sa Southwestern University Cobras sa Game 2 sa CISAFI Basketball Finals kagahapon. Si Lea Capuyan sa report. Nakabaws ang University of San Carlos Warriors sa ilang panagharong kagabi batok sa Southwestern University Cobras sa Game 2 sa Best of 5 Championship Series sa 2014 CISAFI College Basketball Finals sa Cebu Coliseum. Ang kasamtangang MVP nga si Jevin Talio wala makascore, samtang si Giovanni Luz nga mao'y nangulo sa Game 1 nga kadaugan sa Cobras nakamugna lang og 5 ka puntos. Kini tungod sa maayong depensa sa Warriors. Gipanguluhan sa import sa Warriors nga si Schuster Olago ang ilang kadaugan pinaagi sa iyang 17 puntos ug gisundan kini ni Kiefer Lim kinsa mihatag og 8 puntos, lakip na ang iyang duha ka 3-point shots. Ang duwa ni tapos sa score nga 53-46. Ang Warriors of Cobras magharong og balik sa Game 3 ugmang adlaw. Makita gihapon ang live streaming sa duwa sa sisafi.sunstar.com.ph/live. Kini si Lea Capuyan alang sa Sunstar Pilipinas.